sa dihang nagahukom ang mga apostoles sa pagpakita nga ikapuli ni San Hudas Iscariote aron mahingpit ang nahulog duha ka mga apostoles, dihay duha ka pangalan nga mitumaw, si Mateas ug si Bernabe. Napilian dayon si Mateas ug si Bernabe, nagpabili gihapon siya nga mga sumusunod disipulo sa atong Ginoo. Kung ang 12 ka mga apostoles maoy una giyong ni pagkatap sa mensahe sa maayong balita, ang ikaduhang hugna nga mga gitawag na frontliners in spreading the gospel, mao sila si San Bernabe o si San Pablo. Gani gitawag sila mga apostles of the Gentiles. Tungod kay sila man yoy nakapadani, sila'y nagdala sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan o sa ebanghelyo gawas sa Jerusalem. Hindi meaning dili kampyo. Si Bernabe, sa dihang nakadungog siya kabahin ni San Pablo, mingadto siya sa Tarsus ug silang duha nangadto sa Antioquia. Sa sinugdanan, ang mga apostoles gitawag sila the way, ang agianan. Mao nay tawag sa mga apostoles, mao nay tawag sa mga unang Kristiyanos. Si Bernabe maoy unang gitawag sa mga Kristiyanos dito sa Antioquia, suma sa kasaysayan sa atong tinguhan. So si Bernabe maoy unang gitawag kanatong mga Kristiyanos. Dito na sila madasigo, no? Matud pa dinhi sa kitahon sa unang pagbasa, si Bernabe puno sa Espiritu Santo, maayong tao ug madasigon kaayo iwali sa ebanghelyo. Ug daghan kayong nakabig sa tinuohan, ug daghang nakabig ngadto sa pagdawat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Pagka-tuig sa 62, wala na'y tahong kabahin ni Bernabe. So malagmit, maoning mga panahon na namatay si Bernabe. Ug niya, ginaingon na niuli siya sa ilaha dito sa Cyprus. Ug hangtod karon nagpabilin ang maong dapit nga gilubngan na himutangan sa kinabuhi ni San Bernabe sa Cyprus. Mga igsoon, kitang mga Kristiyanos, mga binunyagan, sayod ka na dili lamang kutob sa pagsimba, dili lamang kutob sa pagdaig o pag-ampo ang atong pagka-Kristiyanos, kundi tinguhaon sa nato ang pagdala sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa uban. Na dili sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoo nagpahimangno nga sa panahon aduna tay gikaaway kung mahimo, dili
Pasayo ta ang justisya sa Ginoo. Ulabaw gyud ang iyang kaluoy. So wala gyud katarungan ano nga kita isip sa mga Kristiyanos yung tinguha pakikuli sa mga tao nga nakasalanan. Ang kapungo kung magpamili mga anak o kapungo ang kasuko mula ba mo sila o ang atong kasuko hangtod yun magpaskit na dapat na ta si Bakulay o patay ta tungod sa atong kasuko. Mao na ipasilanan ta sa Ginoo kung mahimo ang natong hinumduman sa mga Ginoo maoy atong nasadhan apan siya ko'y hinimo sa lakang sa paghatag kanato sa grasya aron na makahinumsod ta ug magbago ta sa atong kinabuhi mo na wa siya kay katarungan o hinungdan na mahimo tang taytayan sa kaluoy sa gugma sa pasaylo sa Ginoo adto sa uban yan sa atong kinabuhi. Dili ta sa mga lagyan diha mismo sa atong panimalay, diha mismo sa atong komunidad, diha mismo sa atong mga tao na sugod natin. Doon na maging panahon ang pagkapangin, pagkabingkil, pagkasilo ng atong mga kabubuto. Apan kay Kristiyanos man ta, ngayon tanang grasya sa Ginoo na makapasaylo ngayon ta. Sa tinudalay, sa kinasingkasing yun, pagkakon mo nga inyong tunlon nga inyong karbo. Kaya wa pa man sige nataho nga dunay natunan na iyang ilamoy ang iyang karbo. Wala pa yan. Yan lang yan. Yun kayang iluwa. Ngay suot aron managpuli aron makabot nato ang kalinaw ug higpita na tinudalay yun na tawgon nga Kristiyanos. Kristiyanos yung puyo sa Ebanghelyo sa pagtulungan sa kinabuhi ni Kristo. Dito sa krus, ingon ang ato Ginoo, amahan ko, pasaylohan sila, kay wa sila maibang sa ilang ibuhan. Gidinanda sa pagpatay, tungod kay ang kinabuhi sa tao, pililong, ihimo, sumang sa dagway sa Ginoo, o giluwas tungod sa iyang buhay. Ingon niya na kapililong ang kinabuhi sa tao, usa atong tagaan ibong pagtahon ug dignidad ang kinabuhi sa tao. Dili masipatan, dili